Nasakpan na mo, oh. Nagusto man ka din eh, ha? Ano nang lingkod-lingkod ganyan? Namayot ka, no? No? Namayot ka? 150? All body? Drop it. Mabuhay and welcome to welcome to PCH1, the road to success with. So, you say hi sa guys. Hi sa mo ay. Hi vlog. Oh, hi vlog. Welcome to my guys. And mga unta ninyo og, ay kaya Sweet corn. sweet corn. Lahi lagi sweet corn sa mais. Ano ninyo? Ora manggod. Kami kay mga dogs din oh. Ay, tara sa hero. Ngayon alkweno nga balay. Ito mga palangga din natin bebot no. Gamay kay kana no. Unya. Hapit sa mama. Hapit sa mahuman ang mansion ng Ramos. Ato gyud mga palangga. Lang nili mo uban. Palungan lang. Magbaklay. Ha? Magbaklay sa mi guys kay. Padulong mo dito sa Mangita may kuan. kanang police station dili sa ibabaw. May dami mga pulis mag-walking na road. Dito. Mga high boys. Mga High boys. Chinchin. Ang sa Ngayon mansion mag-vlog na ko di pohon. Yati Cecil. Ngayon tawag ko di. Mag-vlog na to di pohon pag mahuman na ni ka. Miray. Dili mo na mo. Ni ate, kita ba ni Miray? Abla ko gusto rin dito. Miray lang ga. Lag mi diya. Bye. Mura ni ka. Mag-jogging ko nung nanggit sinilas. Ha? Gwapo na kayo ang pwede pag mahuman na niya ang balay, oh? Buang Ba? Be. Sarag motor, sarag helmet. Ano na? Noel. Uy, hangak mo yung magbaklay nga magkaon, eh? Makautot-utot pag yun itong ikaon. Di ka mo baklay. Higda ka maglakaw. Magkamang. Nami kayo baklay-baklay, ay. Kung nilitagan na ng running. Wow, yung mga boys over flowers. Ito, magpahipis sa skilid. Ako sa musang! Mga laki, oh. Yang ako. Hi! Snap, ma'am! Hello, kayo yung bike. Healthy ka nga bata, boyag. Number 2, mga fresh from pineapple country. Lami mga lami nga mga bata o ni mga hikot ang tiil. Mga iro. Kana all ang bike, may pamilya baklay. Police Station of Blue. BCC. Dito nga guys? Ha? Dili ra mo ta maglakaw. Oh, hindi na may mga baklay-baklay ko no. Palakag may baka. Hey, mana BCC nga? Subdivision dito guys. Paano ho ma'am? PNP. Muna, PNP station. Hindi kaya ang saan? Murag muon. Yung padulong na mawala. Ang kaulan nun man, bes? Ay nagkanta. Mga libang ko na dito karon okay, may mga tao dito may mga libang. May tubig silang balay. Dili ni mo una kayo nagkanta. Ano lagi? Ang kala ganyan lang. Ginambi ada dito. Ang pa. Ha? Yung ana lagi na din. Okay, paakan ako kung sila. Number best. 10 A B C D E F G H I J. John. Mga si John. Nakan manapil. Pati ako nagagapon yung minsan sa akong kagalingan. Hey, pagbakli-bakli, mag-inyo din ako. Ay, masigig tangas inyong balayo ay, ginuho ko. Hapon, ipagawas, expose mo na inyong mga lawas. Diri mo ka, babakli-bakli mo dito. Taga PCH1 mo, diri mo ka, babakli-bakli mo dito. Kaya para, may ganyan. Nagdala yung bata, baya. Ito, naka-orange. Nang nili. Bata. Ay, bunggi lang kwan, oh. Balay dito sa BCC, oh. Inaalis mo, guys. Ang sulod ba, manglili taha, oh. Okay, baka manglili mi. Banggira. CR, isa ka room. Diyan na, yun yung sala diha. Yung duplex sa best.
duplex na ay bisig ka back to back siya. Intended siya for kuan ka for ang bagong minyo ba yan? Kung ba dyan, oh. Night lang ni siya, oh. Kanang, kanang small family. Yung isa na yung baby, duha ka baby, nakaigit si baby, anak, diya, nani. Ha? So BCC, may bakaha. Welcome to BCC Homes. Feeling na ako dito sa akong sister, oh. Kaya warag yung ingon daplin man. So Paul, inani inyo ha Paul. Ito ara, muna gina akong giingon na ginin nyo ba? Ang atong lakaw, imbis ka ganyan, nang dili apil ng nails. Usara yung tuyo din ba, mag-walking pero kaning kada taod-taod post tungod aning TikTok ay Ginoo ko. Mag-live pa din mi guys karon 6 PM. Kay para sa ato mga perfume akong gumaligya mga nice kay mga perfume. Ay, ana di ay. Do pag tubak lagi siya nang. Dalamig bata oy kay. Gigi, lamig ng maning oy. Mais na pa, mais dito. Mais. Ama. Nagsanlag ba mo gabi eh? Wala mo giluwa kanina. Ano gud ka na kuan? Nice kay din ay. No, pero kanila siya ko na i-suggest di ko na ako diri pag ay open oh. To sa lang open. Yan ani diri ana mo na entrance. Mo na lang entrance no. So pag sunod mo sa entrance, mo na entrance na yun. Sure lang good. So yun ani siya na ala bonggam dai siya. Oh, do dai karon. Ay, napo dai siya dagko dai ga no. Pila ka tama kasulod tanang lagi. Ina sa kada ko ilang room. Hala, okay ra. Kira siya din eh. Diri hala nice. There is their BCC Homes. So inani ay naani siya lahi aside sa duplex kani siya inani siya lahi rin siya. CR sa salip gawas. Nanganimi diri BCC okay ra. So nice siya diri oh. Hala nice man di ay oh. BCC pila inyong kuan dinhi basig na yung mga nanaw ani ba? Pila inyong baligyan ni sir sa baligyan. Nanes Marimar oh. Lamay pa magtalikod ka permisang marakag si Marimar sang. Kani din pa matiguang nas Marimar na raw. Kani umalula na des Marimar. Na nice siya diri promise. Ha? Okay naman siya kani good for ana. Kamora o di na, di ba? Ha? Katong adto may isa ka anak, isa yung baby. Extension nandito likod. Pwede ra ma-extension pero gamay ra gyud pa lang space. But okay na kayo oh. Kung inyo nang own. Kani ang balay dinhi, dili ka siya ingon nga dagko kayo nga mga balay, but maka-extend mo kay dagko kay yung land area oh. Dili na gud ang daplin na gud ni oh. Unsa ni tawag aning tawag aning niya nang? Kani ba kanin daplin sa dalan? Walkway. Dili walkway. So kani oh from entrance ana oh do luag pa biya kayo o basig balayan pa ni diri front niya bes. Wag di na no. Ano pag kadilited? Di na di ay. Oh nice. Maayong hapon. Nalori ra mi dinhi bakit. No walking ra. Oh nice mo kuan diri oh. Oh mana diha ang BCC. Unsay tawag anak nila? Unsay tawag anak nila ha? Nasi Marimar oh. No, mo ginuwa gabae ano sige pang TikTok ay kadalihok. Okay, ati ingwis gasagad sa alaka kong ilok. Mang harvest sa kong ilok sa ay. Guys, kuha na mo din og balay, kuha na mo balay diri sa BCC Homes. Magmantli mo og nanamoy mapuyan. Og dinhi mo nga area. Luwag kayo ang space sa kaptubangan. Pwede rin yung extend. Ano na? Ansa? Sige, go, bebe, sa. Go, sang, go! Picture mo ganda? Picture na di ay? Isi, dami na kukuan ay.
So nangita na siya iya mapalitan palit. Ganahan ko ani nga space best kay dagko kay iyang kuan rip-rap di ay rip-rap. Rip-rap. Kanang ba sa ni? Kanto ba kanto? Kanto basta kanto niya ana sumuon na iyang. So dagko kay sa space guys. Okay, ang kanto. So BCC na mo. BCC na mo. Isa na di kwarto. Kay og dili mo sa BCC na dili gid mo dinhi sa BCC sa lahi ra jud mo. Pwede mo sa sisi. Oh. Naganahan kasi ilang window kay. Ay ilang glass siya guys nga. Slide lang. Slide iyang window dili siya kanang Venetian blind. Unsa tawag ana ni oy kanang ana naon bes? Ay, duha di gyapon kwarto. Duha ka? Pero back to back siya. Abre, sarado mo. Dili oy isa ra oy. CR man tong isa, CR kwarto dayon. Ano, may duha ka apertahan, no? CR man good. Duha mo ka apertahan, ikatulo ng CR. Exit man to bes. Bastos. Uy bes, exit man tong pertahan nga dito. So ano na siya? So ituyok be para makakita mo ba kay gwapo this BCC guys. Ano siya mo na siya ay. Ana. Sulod niya. Unya ilang window is dili siya tawag ano dili Venetian blind kay Venetian blind katong ana-ana man. Nang unsay tawag ana sa Philips nga unsa na window nga kanang ana-anaon ra nato. Ha? Jealousy. Jealousy lagi jealousy. Sliding door. Ay kaning ilang mo sliding. Sliding door. So guys, sa wala pa nakaanhin din no. Wala pa nakaanhin din sa mga gipang model na gipang sugdan na din nga balay sa BCC. So mao na ni BCC. Libriya sa siguro kunin niyo din og kuan oy. Libriya sa siguro niyo ice cream. Unsa na? Ha? Hala. Wala, congratulations! Mao ba? Wag ko ganahin tanaw. Ano meaning sa Charot. BCC? Ha? Ano meaning sa BCC? Bukidnon Community Cooperative or BCC. Ha? Suko. Choco Milk. Bukidnon Community College. Diloy, BCC Bukidnon Community. Hala napag best. Nindot siya best okay ang ilang gawas guys. Pwede Sliding mo nilang bintana. sliding lagi. Pwede ra. Sa inyong likod. Napag isa lagi butang inanis sa likod. Nailibabo sa likod so pwede ra ninyo extensionan ninyo kay mo na inyo ang taman. Ano nila mo ni? So butangan ninyo dinhi og division. Unya, dili din mo magluto. Ba, lovely. Dili nang kilid din nang. Nara ang kusina ni. Para atubangan dito. Nadako kay luag kay ang space diri sa kilid. So sa BCC na mo. BCC na mo. BCC na mo kay kung dili mo sa BCC, dili gid mo din sa BCC. Lalala. Sunrise mo. Ha? Hindi mo sa BCC sa sunrise. So kung di mo sa BCC, sa sunrise mo para maghuot ang tanan dito. Dito gana siya, oy promise. Ganahan kay ko kanang sa mga small families like 16 kabuk inyong anak, pwede ra na siya. Pero kung maabot na og 18, ayun na, try lang. Bongga siya. BCC, dili na mo. Samok. Amo ninyong entrance. So nice space diha. Dala na ni. Diri din ulog di pa kay dinis inyong atubangan sus. Stilan. Bongga. Kani akong ganahan Kani akong ganahan Kay nice siya Nice siya nga pagka-duplex. So, nga parehara mong go. Ay sira isa no. Okay, duplex ka. Kani mo dili siya duplex isa ra gid siya Kani siya. wala bongga. Nice siya Dili man duplex. Di ba? Aga niyo. Duplex mo. Dili bes. Aka na. Ang sa last oo. So kani ganahan ko ani niya Kay mo niya entrance. Makita ni mong kwarto. Ana, dinay garage ninyo garahe ninyo. Kuan na yan? Ganda diha. Ang sulod. Hala, nice siya oy. May baka BCC. No, sa ice cream lang ako BCC. Kung mag-inquire mo guys, adto lang mag-BCC. Try lang. Naluwag pagit ang likod. Lovely. Gana siya nindot siya. Nag-survey magid siya Marang mapalit Nag-survey marang mapalit ay. Pag walking na mo diri mahulog ya kanang kunyo sa ni. Dili manhol kanang sa ilahang inyong mga tae di pamutang.
Ba? Septic tank day, mangmatain ni noon. Hili na kitang libutan mo ito mas Dito ta mo asa ta magi bes. Sumato ta highway. Sinado ba siguro ng gate di oy. Dili mo good. Kasayo na naman ako. So muna ning entrance. Gikan dito sa highway paingon din eh. Dili kayo Dili sa among Ford Raptor sa lang gate. Issues sa kay nga bahay sa pagsaon oy. Ha? Inahan ginta ka BCC ni mo kay mo promo ilang. Oh yes, dapat tagaan lang gyud ko nila ice cream dito ba. Bisa pa isa lang try lang. Hey, ice cream isa ka unit. Isa ka unit di ay. Isa ka unit na balay. O sa paggawas mo dito mo na ni highway na. Elementary. Ana. Highway. And of course, dapat truck sa tubangan sa highway. Sa wala nakatuod guys. Sa wala nakatuod din sa BCC Homes. Pag maabot mo din habit, makakita kayo mga ginana nga truck. Muna na siya. Pero pag mawa. Ford Raptor. Ah, unsa sa? Ford Raptor. Mara kig si Kuansang. Si Talia. Sabang sige si Marimar ba? Marimar. Marimar. Aw, espalita sa oh. Sumal pa gini siya ang Bukidnon, morning Bukidnon Community Cooperative. XPNP station. Station. Di pa pagsulod pag yun po, sa entrance ra pag yun nila. BCC Mart na, pwede na ka mamalit diha. Naikuan din na ay groceries nila. 3 pieces magic kasawrak. And everything. So matulod ta dito, ha? To view. Manulod unta mi dito pwede na. Okay. Paming buglay. Among sponsor. Among buglay. Rosauro. Halaka tuwara, agay mo na akong giingon lagi ba? Goy. Nagulat og sponsor. Hello, Damilag. Sure lang. Nagulat og sponsor oh. Mo na lagi na oy namayot. So namayot ka bes. You say hi. Ito na. Vision. Pero na walking mi dito. So guys, accessible pag gid kaayo dinhi guys kay wala ko kwarta. Nak, wala ko si di mo ko kapanigarilyo nak. Earring. So mas gasoline station diha. BCC Mart. Ang likod na dito na sa subdivision. So, masabi niyo ko na pag BCC na. Charot. Nasakpan na mo. Nagusto man ka din eh, ha? Ano nang lingkod-lingkod ganyan? Namayot ka no? No, namayot ka. 150 all body. Gwapo kina akong anak ko. Ano? Gwapo kaya akong anak ba? Muna akong anak nga gwapo kaayo ka na. Adapted mo ng animal. Paggabae. Oh no, sus kung unexpected kayo ba nga ma-endorse na to dito ang BCC. So pag abot na to gawas highway, mo na to gasoline station di ang Mart. Na kung hiligid mo ka ng mga luto-luto, napag STL. Di ara mo makuha no? Pita ra mo di na din mo sana o di ara na yun mo mag kanang taya. Ganahan ka kasaya din ni ganahan gyud ko din sa inyong area kay kada hapon mga aning orasa na dyan ay magbuan gwapo kay nga bata ang magbantay bimi mo sa ay cute kayo. Kada hapon gyud na siya dinhi no. Abal-habal imong problema nara dinhi naidaghan. And of course doon lang kay kasaila ang Damilag New Public Market. Damilag Public Market bag-o nga tanan gyud na adin na imong mga makita gyud nimo tanan diha. Gikan sa bulad, ginamos. Paingon sa gwapo pag gyud kay na pag yung mga gwapo kay dinaan ano. Hi lang. Hi sa lang. Na pag gwapo kay siya nga bata. Ay, gino ko buang ko bayot. Ang bet kay nako kana. Tani labay ah. Bye lang. Oh, gwapo kay nga bata oh. Buang. So diri ra merkado ay Ginoo ko. Kay feel. Sa parito ni Madara Bes. Nay bayot pud oh. Bayot. Mamalik yung karni. Kung gabi mga mamalik yung unod. Dili man ang tadig mga. Dada? Lan tagpilay mo. Tagpilay mong karni. 150. All body na na ako. So, dito ta sa Alistair Duetis nga. 150 ra ko na karni ni Ray. At bang na ray yun. So mga ano. Aman sa si Kwan din oh. Nanay talaga din ato si palang. Lang!
Sir, may ngapon, sir. Mr. and Mrs. Oh. Hi, uy, si Bay! Oh, buang-buang. So, lami kayo ilang mga bulad dili kay mga fresh ilang mga bulad. Asaman mo kakita og bulad nga fresh kaayo. Dinira ilang palang mahiya. Magdatuan pagaduan ay yun dinhi oh. Ha? Dagan mga sige na nga. PM na tika chikaan ta na ka ni Besh. Ha? Sama kay ka lang. Diri ta guys oh. And amas may. Wala may dia. Wala mas may. Nabak. So yes guys, mano sa among laag karong adlaw. Ogi mo mga nonsense sa gusto nga lakaw oy kan tuyok-tuyok yun an sana ka nang unexpected kay iba nga makaabot mi dito sa amon pag-vlog ang BCC. So BCC baka naman. So again guys, thank you so much for watching. Ako yung Minog Maninawawi. Hello Philippines, hello world, hello Kitty! Mama!